O maanaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemos, wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ni adtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios sa kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nga sa kalibutan aron pagsilot kung dili aron sa pagluwas. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mang lingkod. Good morning. So today we will be reflecting on some essential points related to the gospel. Tomorrow we will celebrate the feast of Our Lady of Sorrows, no? Ang gitawag nato og kining pagpasakit, no, sa atong mahal nga Birhen Maria, no? Unya today is the triumph of the cross. Sa ato pa very much related ang duha ka fiesta. No, karon isaulog nato ang triumph of the cross, and tomorrow we will celebrate Our Lady of Sorrows. So, nahimo kini nga ingon ani, nga gasunod yun, tungod kay very much connected kining duha ka mga kapistahan. So, in our gospel, no, nadungog nato nga matud palagi, gipadala sa Dios ang iyang anak nga sa kalibutan, dili aron sa pagsilot, kung dili aron sa pagluwas niini. In other words, ang cross di ay, no, maoy simbolo sa pagluwas ni Kristo alang kanato. It is the symbol of Christ saving us. And of course, Mama Mary was there. No, when Jesus Christ suffered on the cross, on his feet was the mother, ang iyang mama. So in other words, nakatampo, no, nakatampo ang si Mama Mary sa kaluwasan sa katawhan. Unya, of course, that was a choice. Kasi Kristo, if we will go kung ato nga balik-balikan ang pipila ka mga punto sa iyahang kinabuhi, no, he was made to choose, no, muari ba siya sa kalibutan, ipadala siya sa amahan aron pagluwas. And of course, according to Jesus, kung mahimo, kuha kining kupas sa kasakitan, pero dili ang akong pagbuot, mao'y matuman according to Him. So kung buot ka, nga imo dyan kong ipadala, okay ra. Pero kung dili ra, parang ingon ni anak ba, imo dyan kong ipadala, okay ra ko. Pero kung madili, mas mayo gani, something like that. But Jesus Christ, you know, cried, no, sa tupa doon na sa reluctance because, you know, he knew very well kung unsay pagdangatan niya. Pasaanon siya sa krus. And it's not easy telling us nga sa pagpasakit ni Kristo, sa itong pagdugo sa iyang kilid, paglansang sa krus, sakit gito. Sakit gito kayo. He was not exempted from, you know, feeling pains. Sumuna nga, gidawat yun niya nga magpasakit yun siya. Gidawat yun siya nga magpasakit yun siya. The same with Mama Mary. When he was, you know, selected, he was chosen, nga mahimo isang inahan, mahimo isang kining gitawag nga mutampo siya sa kalisdanan ni Jesus. Kung sa may tubag ni Mama Mary, ingon po siya nga, sulugoon ako sa Diyos, matuman din ni kanako ang imong gisulti. So in other words, kung yun related, no, si Mama Mary, ang mga actions ni Mama Mary
ug sa pagpasakit ni Kristo. Yan. And of course, in the first part of the gospel, si Jesus Christ gihimo niyang reference ang katong nahitabo sa disyerto. Katubitaw ang mga ang mga kining mga tao ni bulag sa Ginoo, and then gipadala ang mga bitin aron pamaakon ang mga tao, and then tungod kay naghinulsol man nangayo dito pasaylo dito ni Moses, and then niingon hala sige paghimo o bitin nga tumbaga, no, bronze isa ka sa taas ibutang og tukon himuong standarte o kinsa katong mutuo nga kun mutan-aw ka sa bitin maayo ka, kinsa katong mutuo maayo, no, ug mao pa nahitabo tungod kay ang mga tao nagpakasala man sa gipadala sa Ginoo sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak nagpakatao. Pareho ba bitin nga bitin may bitin man lagi mo hinungdan nga naghinulsol ni mga tawhana, bitin po'y muluwas, something like that. So, mga tao may nakaingon nga nakasala ni mga tawhana, tao po'y muluwas, si Kristo. Pero kung mutuo ka, pero kung di ka mutuo, no, di ka maluwas. Sama gud sa mga laing relihiyon nga dili mutuo. Dili mutuo anang kuan. Anang sa krus, ila maganing sawayon ang krus. Ila maganing bugal-bugalan ang krus ni Kristo. Ingon sila nga naman kunong tanaw-tanaw mo kuno mo ana. Parehos ba sa panahon ni Moses? Nga naan pwede bugal-bugalan. Ingon ganun tanaw-tanaw man mo anang kuan. Bitin nga gibitay. Tanaw mo ana. So pagkaayo na to ana, something like that ba. Mao gihapon si Kristo. Kung mutuo ka, iisa sa krus ang anak sa tao, mas luyo, no? Maluwas ka. Ano man, tungod kay ang mao nga estandarte or kining gitawag nato timailhan, nagkahulugan man og kaluwasan. Tungod kay diha sa krus, giluwas ni Kristo ang kalibutan. Kung mutuo ka, di ba no? Parehos po sa bitin. Doon naman giwala nito ato. Pag-ingon nga, sige, katong mga napaakan, tanaw mo sa bitin. Na, madyuningon sa adik rami. Kung patanaw-tanaw mo na, nabuang na mo siguro. Tanaw mo diya, ganahan mo, awag ito maluwas. Maupod gihapon kang Kristo. Dili ka mo tanaw sa cross, dili ka mo too, dili ka mo kinulsol. Naragunan ni mo, pero di ka maluwas. Sama sa nahitabo. Munang gihimo nga point of reference ni Kristo ang bitin. Mo iyang gisunod nga siya mismo isa ka sa krus, ilansang sa krus, o kinsa katong mutuo maluwas, something like that, no? So sa atong pagpadayon ni Santos Camisa, our religion is about faith. This has nothing to do with anything else. Pagpasakit o kabanhawan, that is our religion. So kung nagkagubot ta tungod sa kwarta, murag dili ron mao. Ngano man, tungod kay dili man amo ipinakapunto sa ato ang relihiyon. Kung nagkagubot ta tungod sa garbo, kung kinsay pinakalabaw, dili ron mao. Dili man amo ipunto sa atong relihiyon. Ang atong relihiyong Kristyanismo, pagpasaan sa krus, pagpasakit, ug pagkabanhaw. So kung mag-iskrip ta kabahin og taas nga rangko, dili ron mao, no? Magpasisgot ta kabahin hayahay nga kinabuhi, di ron mao, dili ron mao. Mga niya no kay amigo nga nakuan siya ba murabag na confused nga naman tungod kay daghan man kay isang nakitaan nga mga taga-simbahan nga pirting mga istriktaha, pirting mga malditaha, pirting mga isipana. So, makalibog mo ni Padre. Ano man, nga siya ba, kay kuwan siya, kanabitang church benefactor.
Kaya bang mo patukod, dili ordinaryo nga pagka-church benefactor. Kung gubain yung kapilya, patukuran mo bago, dili ordinaryong kapilya nga kanang bitaw na yan, kanang tagpi-tagpi ra dili. Patukuran mo kapilya nga steel truss, tiles, butangan mo kuryente, butangan mo CR, pinintalan, gwapog yung kapilya. Pulo na kakapilya sa bayawan ang iya karong nahimo. Nalibog siya. Ano mo na yung mga tao, Padre nga? Kusog makayang manimba. Hingwartahon ramang gihapon ng uban. So, manan, dili tanan nga diduol ni Kristo. Parehos nimog tumong. Ikaw mga lagad ka. Dunag yung uban anak nga lahi og tumong. Tunggo, Padre? Nalimot kang Judas. Limot kang Judas. Tsao, kung sa may nahitabo ni Judas, lain ang iyang tumong pagsunod kang Kristo. Dili kaluwasan sa kalag, kaluwasan sa pangwarta tong iyaha, kay treasurer man siya. Pero kung sa may nahitabo, naghikog si Judas. So ayaw ka-discourage ang mga tao diri sa kapilya nga ingon ni ana. Kabalo na kat kisay gisunod ana. Itanaw sila kung sa bitaw paderno. So ayaw padala. Ang imo nga mo sakripisyo ka aron maluwas ka. Mura. Ayaw na og point of reference anang uban nga mga nanimba din ha nga mga nawong ra gihapon kwarta. Ayaw na imo ang reference. Ang imong reference nimo kanang nagbitay sa krus. Kanang nagbitay sa krus. Nagpakamatay alang kanato. Muna imong reference kung musulod kag simbahan. Ayaw nagkuha igbase ng imong kaubang nanulod. Kailain ang reference anak nila. Kaya, hindi. Mura man siya na-discourage. Niingon man siya. Ana sa pala may dili ta manimba na, Padre. Imuras man gihapon da ining kuanana. Ko ayaw point of reference ng mga tawhana, ayaw. Dili na mo i-reference nga imong tanahon kung musulod kag simbahan. Kisa man di ay, kanang nagbitay din ha. Gipadala sa Dios aron pagluwas. Tanaw sa itong Lunes sa gabi, hapon, tingala ko nga nitawag siya nako ba? Na nga dito mo ko dumagiti kay nag-commission meeting me. Commission head man ko sa migrants. After ato na niod to me, kalitan ni ring akong telefon. Siya na ako. Siya pa na, asa man karon ko? Ni ako sa dumagitin na. Milyonaryo na. Dili ordinaryo nga pagka-milyonaryo. Kabalo kag pila kalibo. Pila ka hektaryas ang iyang tubo? 1,300 hectares. Matabang pa nimo na. Hambugiro naman gani kaayo ning tag 30 hektaryas na ning tutubhan. Mura naman gani mga sikinsa ning naikatubhan nga tag 100 hectares. Kana pang 1,300 hectares. Dili basta-basta nga pagka-milyonaryo. Bilyonaryo gid gani. Muna nga kung maingon siya, may mudool mo nga. Palitigsin nga mo, sir, kaya ay, at magtanawon sa nato na imong kapilya, Diyos, dunot man din ang kapilya. Ay, ayaw na ng sin. Padadaan ta mo panday o ma. Atong ilisa na inyong kapilya. Na-donate ni wala. Dili ra ba i-donate siya? Inang tag-iya akong paliton. Inang tag-iya akong paliton ng yuta para dili ta ma-problema o niya. Agi palit yun. Naay ni dool nga dako kay ning ulo sa bata. Kaya to si Palos. Dool dito, hilak. Dadaan na ito magite. Ayos, provincial, kay Tanahon, Ramos Provincial. Dili mo na maya na bata. Medical. Tawagan na akong medical. Ako'y bayan. 200,000 gasto. Walay problema. Ingon niya ng classes tao. Na-discourage. Kaya na-discourage sa niya. Kining mga hinimbahon, kining mga
kini mga kunuhay, mga relihiyosa. Wow, mga usog ni kinaiya ini pader. Wala sa manigi hapon. Useless na gina ini pagsimba-simba padre kung na-disgrasya. Sayop man ang imong conclusion. Ayaw. Do not make reference kini mga tawhana. Pareho sa kuna nato makasasala gyapon na. Ayaw nagkuhaig basi ang ilang kinabuhi. Ang kuhaig basi sa imo kinabuhi mao si Kristo. Tutok siya na ko. Sabi ito pa din, no? Sorry kayo. Sayop na ko. Sayop ka. Kaya mong ikuhaag base kini mga maldito, mga maldita, mga hangol, mga mananapaw, mga tigpakaron ingno. Ganun ka namin. Ganun ka namin imong kuhaag base sa imong pagka-Kristyanos. Si Kristo may kuhaag base mo nang si Kristo mismo, make it a point of reference ang bitin. No, katong bitin man gina siya. Maak man na. Pero naay laing bitin nga makaluwas. Ang bitin nga nagsimbolo sa kaluoy ni Kristo. Maupod na nato. May pagkabitin mo. May pagkabitin mo po daw usahay kaysa magdili may pagkabitin nato. Pero pwede tang gamito ni Kristo aron mahimo kitang kaluwasan sa uban. Klaro? Ingon ni Ana ang kinabuhi sa Kristiyanos. So again, sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, malandong tagmayo. Pangayoon na to sa Ginoo nga unta. No? Makaamgo gid ta ba? Kung unsa gid ay kining kinabuhian nato. Isip Kristiyanos unsa gid ay ta. No? Ang pinaka point of reference gid nato, duha ra gyud ang kabutang. Sakripisyo, the cross, and resurrection. Duha ra gyud na. Nga andam kapag sakripisyo sa imong kaugalingon o madawat nimo ang pahulaing dayon. Ingon yan. Manindong palihog.